So atong Sige. oras alas 7, alas 8:02, mundang ka sa alas 8:12. Imong panahon Brother Roger 10 minutos. Salamat kayo, Mr. Moderator, o sa atong katbang ron si Mr. Jonelito Bulawan sa kasakop sa 70 Adventist Church General Conference. Straight to the point. Ang tema ron atong pamatud-an nga ang pare sa simbahang Katoliko mao ra gining gisugo sa Ginoo. Now, dili lang ta mo gamit sa Old Testament, kaya wa pa man ay pare ng Katoliko, pero kung gusto siya protocol nga mabasa na sa Old Testament mga pare gipangsugo man, pero dili na sa nato basahon diha kay naka-refer naman ta sa New Testament, which is ang pagtukod sa simbahan ni Cristo, San Mateo 16:18. Diha sa San Mateo 28:19 niingon si Cristo saya mismo nga mga tinunan. Niingon siya ato basahon ni Biblia sa bagay taas pa kog oras pulo ka minuto gud, so okay rag malangay-langay tagamay ani. Busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan og himua sila nga akong mga tinunan ug buniyagi sila sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Aniya direta sa verse 20 og tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Hinumdumi ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ubanan ni Kristo ang iyang mga apostoles hangtod sa katapusan sa kalibutan. In short, ubanan ni Kristo ang iyang simbahan sa katapusan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kaya katong mga apostoles nga iyang gisugo, mao man tong unag yung mga sakop sa iglesia gidukod ni Kristo. Onya, ang gisugo ni Kristo dire, mao ang mga apostoles gisugo niya pagpamunyag, mao gihapon ang mga apostoles. Kaning mga apostoles nga gisugo ni Kristo, mga igsoon, mga sukintig paminaw, straight to the point. Mauni siya ang mga pare sa simbahang Katoliko kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ning Katoliko. Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 1. Atong basahon niya sa Biblia. Niya giingon sa Biblia, moderator, i-alarm ko kung akong oras sapit na ha para magkaguan ko. Mga igsoon, kung Kristohanon jud dili gyud yawanon nga gitawag usab sa Dios, himuan ninyong panag-ingnan si Jesus, ang apostol og pangulong pare sa pagtuo nga atong gihuptan. Tanawa ra, si Kristo pangulong pare siya. Nya normal nga tawag ani ang sumusunod ni Kristo, apostoles, pare sa to. Kaya nga naman, mura ni kanalohiya ba, kung general kang sundalo, ayaw ko gina, imong sumusunod, mga tanod. So ang imong sumusunod, sundalo po, pero ubos lagranggon mo. Ya diya sa San Marcos 16, 16:15, ato basahon ni Biblia. San Marcos 16:15 nag-ingon. Basahon na to. Niingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Kaning term kamo mga apostolis gyapon. Og isang yaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Ang gisugo mga apostolis. Nya kinsa ni mga apostolis, mga pari na nya dili ra ba ang nakapamatuod ana no? Kay si San Pablo nga nakonvertir sa pagtuong Kristiyanismo, niingon siya sa Biblia nga tawagan ni ang Roma 15:16 niining translation sa New Testament Pinoy version. Pinili niya ako para maging servant ni Christ Jesus sa mga Gentiles. Ginawa ko ang tungkulin ng isang priest. Tanawa ha, na mag-preach na magandang balita ng Diyos para maging banal at katanggap-tanggap ng offering ng mga Gentiles sa tulong ng Holy Spirit. Si San Pablo di ay pare. Napailaing ebidensya, San Pablo gid pare. Kay basig gihalangan sa aning English taglis. Sa Biblia sa Kristohanong katilingban, Roma 15:16, ako ning gihimo pinasubay sa gihatag kanako nga misyon. Kinsa gihatag ani misyon ng Ginoo? Diha nga gidala ko sa paganong kanasuran, naghalad ko sa akong kaugalingon alang sa pag-alagad sa maayong balita sa Dios isip pare ni Kristo Jesus. Ingon na akong gihalad sa Dios ang dili Hudyo isip makapahimuot sa halad sa gikonsagrahan sa Espiritu Santo. Na kamo wala man mo yamo, di gid pasado.
ang pari ragi gisugo. Nya kaning mga pari si San Pablo kay pari man no. Roma 15:16. Si San Pablo usa ka Roman citizen. That is why Roman Catholic priest. Kay kinsa man day simbahan nga gitukod ni Kristo diin siya nagserbisyo. Ang mag sa inyong hadi man. Nya tanawa ra guning Biblia nga bugna kining ni ang tinagalog nga Biblia sa King James Version atong basahon niya. Ang buhat Kapitulo 20, versikulo 28. Ningon ang Biblia, klaro kayo. 28 sa Tinagalog, ha? Pasahon na to ng Tinagalog, King James Version. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pagkainin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. That is why nga ang simbahan gipiyal ni Kristo sa mga obispo. Gihimo niya ang mga obispo. Kanya tanaw na to ha. Gihimo niya mga obispo. Kinsa man day simbahan na ro nga dunay gibantayan sa mga obispo nga mga katedral. Ito na gitawag nagkatedral sa obispo. Kanya tanawa ang giingon sa Biblia, pinakakaraan nga translasyon nga Bibliang Katoliko. Matud pa sa ni ang tawag aning buhat kapitulo 14 bersikulo atong tan-aw na 22 ningon si San Pablo, and when they had ordained, nag-ordina sila to them priest in every church, nag-ordina sila mga pare kada simbahan. Aro kayo straight to the point. Dapat lain na itong basahon. Tito 1:5, correct me if I'm wrong kung mao ba ni Tito 1:5. Saan na to ni? Ningon ang Biblia. For this, I cause I live thee in Crete, that you should set in order the things that are wanting, and shouldest ordain priest in every city, as I also appointed you. Tanawa na, gaordina gali sila mga pare kada syudad. So therefore, kani mga pari amo na ang gisugo sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay kining paria ang walay lain gitukod ang atong Ginoong Hesukristo, ang simbahang Katoliko ra. Nya kay ang simbahang Katoliko kaya mga pare man no. Si Kristo pangulong pare, therefore ang gitawag nato pila na. God, salamat kayo. Mo na nga ang sinugo mga paring Katoliko mukunik gyapon na mo nang natay gitawag na tuog apostolic succession kay diha sa tanang mga pangulong pari gihimong Santo Papa si San Pedro man unya ang nisunod na si Poplinos dili to giingon ni Daig nga si Ignacio. Mao na nga hantod karon kung basahon nimo ang gipadayag kapitulo 5 bersikulo 10 gingarian sa mga pare dili gingarian sa mga pastor. Mo bitaw ni niingon si San Pablo sa Episo 4:11 nga gasa gihimo niya usa na diha ang pastor kay ngano man pastor buti pasabot ora paroko kon paris priest. Demo na nga simbahang Katoliko natay gitawag na tug PPC, Paris Pastoral Council. Kay ang namahala diha nga mga pastor kon mga pari, mao man ang naa sa diocese nato. Mao man ni as parokya. Mao man ni. So mao na diha to the point. Paro, tinaw, tataw, sumala sa masabot sa Biblia kay matud pa ninyo masabot sa Biblia. Dili mabasa litra po litra, masabot rin kuno sa Biblia. Yatong ko ako nang inyuhang tayo masabot. Klaro, paring Katoliko. Salamat kayo. Mayang gabi o God bless sa tanan. Straight to the point. Nakamute, wakay tingog. Nakamute, wakay tingog. Okay rin mong ipik na pero ang ikaw wala. Wala tingog. Wala man. Okay, ready? Okay. Kana. Ora. Okay, salamat brother. Bintaha ni. Sulod sa 10 minutos sa imong pag-present sa tema pamatudan sa safety ang pari Katoliko gisugo sa sumara sa Biblia lang. Okay, so dito sa negative side
So sa dili pa atong i-shoutout ang tanan nagtanaw, dulo tayo viewers nga 78 million, maingidiin yung tanan diha no. Bro, pila ka minuto ning pangutana bro? Pulo gyapon no. 10 minutos ni siya straight. Go. Sige, Ang sige. final Sige. 5 minutes, okay. O shout out sa tanan, din ako i-maintain ng ngalan sa inyong kadaghan karon kay malangan to sa oras. Okay, negative side ready na ka sa imong 10 minutos. Sige. Okay, so tagata ka usa ka minuto nga pangutana ug sa ka minuto nga tubag gikan sa affirmative. Okay, ang oras pagdagan. Okay. Sumala sa gamit niyang teksto, gamit siya sa Hebreo, Roma, o Acts of Titos. Ang akong pangutana, naabay mabri nga kining mga pariya Katoliko? Tubaga ko kategorikal, oo o dili? Ang usa tay pangutana niya. Moderator, ipabalik yung pangutana. Okay, okay, ang pangutana diya sa Hebreo 3:1 doon na ba'y mabasa paring Katoliko? Yan kategorya. Nakuha na ko yung punto. Nakuha na ko yung nagits ako, nagits mabasa sa Biblia nga gipanggamit nako nga sitas nga human Catholic mo ba ito imong pangutana? Yes, kategorikal. Roman Catholic letra por letra walay gibanggit di nga mayon kag berbato. Pero ako nang gigamit pagpamatuod kay ang prinsipyos Biblia dili letra por letra bisan kana gigamit ako na Utang diring Good. Good. Okay dia. Walay nakabutang diyang mabasa natong letra por letra mga Katoliko na. Pero the fact kay pare nila asam sila nimo pare ang maganda yung simbahan di man. Yakin sa mga simbahan na karon nga makapasar sa gitukod ni Kristo alang-alang magpilipinista. Kinabuto sila pare ang magkatong di Katoliko na. Okay. Ang akong pangutana muna ko ha. Naa ba kay mabasa sa Marcos, Roma o Titos nga kining mga pariya Katoliko? Naa ba kay mabasa nga Katoliko sila? Gitawag na kanako wala lagi, walay letra por letra. Wala lagi. Gitawag na tiga. Okay, moderator's time. Mabasa wala. Okay, moderator's time sa akong dungog na ako no ibabasa. Moderator. Gitawag Okay, na walay babasa. Wala pero gi-explain Okay, ako next. nga kanang mga pariya, mga pare na ay namang ko 1 minute pagtubag. Moderator's time sa moderator na naka-time post ta. Ato i-apply ang rule number 4 dili isapawan ang pangutana dili isapawan ang tubag. Okay, balik ang pangutana o niya tubag nga dili sapawan. Balik ang pangutana Mr. Negative. Okay, ako na. Tumala sa iyang latag teksto dire sa Mateo, Hebreo, Roma ug Titos buhat ang akong pangutana. Tumala sa ato ang tema na ba tay mabasa nga kining mga pariya Romanong Katoliko kategorikal nanginangin Kanang di okay. Wala. Tubagon ako, walay mabasa diya nga nag-ingon ng statement diya nga mga paring Roman Catholic na the fact akong gigamit na kay nganuman mga pare man na sila ug asam din na sila na imong pare ang mag sa Pilipinista. Dili Roman Catholic kay nganuman Katoliko man gitukod ni Kristo. So di na nimo angayan pang ipapangutana nimo. Kay nganuman klaro Okay. Okay, next question. next tubag. Okay. Salamong tubag nga wala gi mabasa. O dili ta mo to imong interpretasyon nga. Moderator's time sa. Ako sunod na pangutana. Salamat imong tubag nga wala gi mabasa. Ako pangutana sunod. Kaday lang. Paminawas ang moderator. No side comment, pangutana lang. Okay. Tubag, Okay, next question. Okay. Salamat sa imong tubag. Wala. Pangutana. Sumala nimo Roman Catholic ang gitukod ni Kristo. Mga pare, asa ka kabasa nga naay Roman Catholic nga mga pare nga gitukod Asa lagi kong nakabasa? teksto. Usa ka teksto sa Biblia nga pagpamatuod sa imong gibarugan nga tema. Asa mabasa nga paring Roman Katoliko gisuko ni Kristo?
Oh. Naas Biblia, si San Pablo, Roma 15:16, nag-alagad ako kaninyo, isi pare. Unya si San Pablo, base sa Biblia, Roman citizen. Yasam sa imong pare, sa simbahang Katoliko Romano, kay mo na gitukod ni Kristo. O, natubag pangutana. Objection. Wala ko Okay, lang objection, ang akong objection mo. pangutanan nimo asa mabasa kinahanglan nanginahanglan ko og teksto asa mabasa. Brad, Okay, sa Brad. Roman Catholic Church ang Paliw ko ni no Cristo. sa Wala ko mga nang kadailang. nanginahanglan Sige. sa imong explanation, hinahanglan ko og teksto nga pamatuod nga mabasa. Age. Okay, Mo counter objection sa ko ha. Okay, counter, say counter mo. Mo counter ko ha. Kaning trabaho ni Bulawan, asa mabasa sa Biblia, dilim na mo Nyuha man ang trabaho. So dapat dapat mangutana nimo asa sa Biblia kay imuha man ang trabaho nga kinahanglan Biblia basahon. So dapat nangutana ka na ko ana, bisag di na among doktrina, tubago na ko na. Sumala sa masabot sa Biblia naa. Kay ang Biblia dili sumala sa mabasa letra por letra. Okay, next question. Okay. So kay niingon man ka nga naay mabasa. Hatagi ko og isa ka teksto lang o duha ka teksto nga naay mabasa ang Roman Catholic Church nga mga pare nga gisugo ni Kristo. Okay, moderator's Nani time. ba? Kadali, moderator's time. Ang atong oras no, alas 8:19. Doon na lay 4 minutes. Oh, sige. Tudloanan pas Bulawan unsaon pagpangutana, ang lami king pangutana ni Bulawan ingunani ba? Kinsas mga apostoles nagtug-an nga sila mga paring Katoliko, ano ta to? Ano ba? Kung moingon ka asa mabasa sa Biblia sa adili ani ba? Ani ba? Ani ba? Moderator's time, moderator. Moderator's time. Well, magataw og warning ha. Magataw ko og warning. Minusan ako ang inyong minuto kung lang ko sa pau. Kaya sige, moderator, salamat kayo. Okay, Salamat magtingan kayo. ako. Sige, balik ka pangutana og dili sa pawan, balik ka ang tupag og dili sa pawan, sige. Okay. Balik ka Mr. na negative. Ako pangutana simple kayo. Asa mabasa nanginahanglan ko usa ka teksto pamatuod niya nga ang Roman Catholic Church nga mga pare gisugo ni Kristo. Inani. Duha ka teksto, usa ka teksto. Tana kag teksto letra por letra sa Biblia wala. Diba? Salamat, wala. Wala tayong mabasa na. Unya, kay ang prinsipyos Biblia di man mabasa, letra por letra. Kaya kung magsugo si Kristo ana, ang prinsipyos Biblia, sabton ang nasulat. Klaro kay sa sulat, masabot kayo. Si San Pablo pare, asam sa na imong pare, ang magsa inyo ha. Di man gitukod ni Kristo. Dito gisas gitukod ni Kristo, nga mo ni simbahang Katoliko. Una nga si San Pablo, mga pare na sila sa simbahang Katoliko ug kanang mga pareha nagpadayon na hantod karon pagkamatay sa mga apostoles ani puli ana mga pare warning hantod karon simbahang Katoliko na ay pare. Salamat Okay, sunod pangutana. Next question. John, sige, salamat sa iyang tubag nga wala. Nagpasalamat. Sige, akong sunod nga pangutana ni gamit siya nga si Pablo pare. Akong pangutana, naabay mabasa diri nga si Pablo pare sa Katoliko, naabay mabasa nga Iglesia Romana Katolika tubag naa wala. Yeah. Sa Biblia, letra por letra verbatim wala. Wala. Pero masabot na to pag-ayo nga si San Pablo pare na sa Roman Catholic Church. Kay walay laing simbahan nga gitukod ang atong Ginoo, simbahang Romano Katoliko. Si San Pablo Roman citizen, that is why kasi pare di Roman Catholic priest. Oh. Wala ko nang utanang nagtukod og Romano Katoliko. Sayon kay kong pangutana. Si Pablo sige. si Pablo naabay giingon diri nga si Pablo pare sa Katoliko, wala ko naingon nga nagtukod og Romano Katoliko. Ang akong pangutana, si Pablo kining pare nga si Pablo sa Roman Catholic Church banina atay mabasa o wala? Tubaga ko kategorikal. Oh. Wala lagi. Pero sumala sa masabot na. Kaya diya sa Biblia, Roma, Kapitulo 15, versikulo 16, ako nag-alagad kaninyo isi pare. Si San Pablo base sa Buhat, Kapitulo 22, versikulo 22, padulong tag 29, maklaro na to diha, ang uluhan na ning Biblia, Roman, Paul's Roman citizenship. That is why Roman Catholic priest. Okay. Okay na po. Yes, nagpasalamat. Salamat ko sa mong tubaga, dili pare. Good. Okay, sunod na pangutana.
sumala sa 12 ka mga apostoles nga imo gigamit. Naabay isa nila kagisugo sa pagkapari aron sa pagpanudlo sa Roman Catholic Church. Naaba kay Sa to? mabasa nga naingon diha nga gisugo ang mga 12 ka apostoles sa isa nila nga nag-ingon nga magpanudlo sila sa Roman Catholic Church. Naa kay Ah, mapamatud-an okay. mabasa teksto na wala. Brad. Kung moingon kag mabasa, wala. Kay nga naman, walay mabasa sa Biblia. Ah, Moderator, Sige. doon nalay 2 minutos. Sige. Tapos, Salamat kayo, moderator. Salamat kayo. Go ahead, badungog. Okay, balik Kung moingon kag mabasa, wala. Kadali. Kay nga naman, sa... Kaya moderator time ta. Balik ang pangutana. Ako nang gingon, di lagi sa pawan, samtang istorya ko sa warning na ko Agatubag man ko. gatag na og warning. O sige, balik ang pangutana, balik ang tubag. Okay, brother, Lawan. Okay. Ninggamit siya ka apostoles. Ang akong pangutana, tumala sa 12 ka apostoles na abay isa nila nga gisugo sa pagkapari aron sa pagpanudlo sa Roman Catholic Church. Naabay Okay. mabasa sa ila Yan, nga yan. gisugo sa Roman Catholic Church. Sige. Ani akong tubag nimo, Brad. Walay gisugo ang Ginoo sa mga apostoles nga manudlo sila sa Roman Catholic Church. Tuduan pa ng atuan naman amuan naman nadaan. Ang tuduan sa mga apostoles katong di pa namo amo. Mao na gisugo sila ni Kristo. Lakaw mo sa tibuok kalibutan iwaling mayong balita. Waman mo ingos Kristo. Lakaw mo og galingon akong simbahan tuduin na matawhana. Wa man kay kanang na susulod sa simbahan nakahibaw na. Si Okay. Okay, good. Okay, gyapon. Salamat sa imong kuan. moderator. Pasalamat. Salamat lang ko gusto ka Sa imong tubag wala pangutana. gyud. Dahil lang, Nabasa. moderator time. Gatag lang ko gusto ka pangutana. Gusto ka tubag. Sige. Ikan sa negative sa lang pangutana. Sige. Ano yun? Sige. Okay. Salamat sa imong tubag, Mr. Gapo, nga walay mabasa Roman Catholic Church gisugo ang mga apostoles. Akong sunod na pangutana. Moderator time ka. Moderator time. Walay na side comment. Pangutana diretso o diretso po ang tubag. No side comment. Inaana sa to roll, no? Padayon, pangutana. O padayon sa tubag. Erga. Sunod na akong pangutana. Kinsang una nga pare nga gisugo ni Kristo nga magpanudlo sa Roman Catholic Church? Nangutana siya, kinsa bang paria? Ang mga pare, nga una, mga apostoles, na dili na manudlo sa Roman Catholic Church, kay amuan na daan, ang tuduan na nila, katong mga di pa amo. Mga langyaw ba? Mga hintil, katong mga wa mo tuos, katoliko, mo to. Sige. Okay. Time. Manay oras. Okay. Daghang salamat sa ato ang duha ka debatidor, no? Primero patikim pa to. Grabe na karon ang mainit pangutana o init nga tubag. Okay. Ikan sa negative side o affirmative. Karong gabi una sa Adventist versus Safety Roman Catholic. Okay, sa di pa itang badayan to nahano, shout out ako ang tanan nagtanaw tayong gabi ninyo. Doon na tayo 90 million viewers karon. Yun na. Okay, so di na tayo maglangan atong oras alas nagdagan akong ihatag sa panahon sa negative side sulod sa 10 minutos. Brother Blawan, ready na ba ka? Ready na. Iya, undang ka sa alas 8:36. Padayon. Sige, salamat kayo moderator og sa tanan nga mga viewers og sa atong kaatbang nga si Brother Eugene Gapo. Salamat kayo sa iyang mga tubag sa akong pangutana nga wala gi mabasa litra por litra nga gisugo Roman Catholic Church nga mga pare didto sa Roma og sa mga bersikulo nga iyang gigamit. Salamat sa iyang tubag nga walay mabasa. Kining mga pari aigsoon tumala sa iyang diri sa iyang teksto sa Acts nga obispo sa Katoliko. Dinhini nga teksto igsoon walay mabasa bisan usa ka letra nga nay Roman Catholic Church. Wala ay babasa.
Matod pa pud niya ganina nga ang mga pare gitukod po ni Kristo sa pagpanudlo sa Romanong Katoliko. Salamat siyang tubag nga wala gi mabasa. O karon, ang hatag sa mga pari dinhi sa Episo 4:11 ngadto sa 12, gihatag niya ang mga apostoles, mga manalagna, mga propeta, mga pastor, mga ebanghelista. Wala kay mabasa nga naay pari diri gisugo. No? Walay usa ka teksto nga mabasa. O karon, ang 12 ka mga apostoles, wala kanila nag-ingon nga pare. Matod sa iyang gigamit ang Titus 1:5, walay pare sa Katoliko. Kung dili mga ansyano nga og elder. Sa ato pa dili ni sila Katoliko kay wala elder sa Katoliko. Yan ikat maga. Pablo ning claim sila nga si Paul is a pare. Unya ang pare sa Katoliko maputbol kung magminyo. Unya si Pedro, si Paul minyo. Huh? Unya karon. Sa buhat 11:26 sa Antokya nagsugod pagwali si Pablo. O dinhi sa buhat si Pablo nagwali, walay niingon diri nga Roman Catholic Church. Walay mabasa. Og nigamit siya sa teksto ganina ngang Marcos 16:15 ngadto sa 16. Sa pagpambautismo nga naay pare dire o mga pare ang mga apostoles na mautismo. Walay mabasa nga sila mga pare sa Roman Catholic Church nga na mautismo. Iya, naka-time post ta. Pilit na mo mag Moderator, kuan lang kay wala man ang iyahang connection. Iya, ang oras niya diri ano ayo. So standby natay alas ang oras niya ay alas 7 minutes o 20 seconds. As pa yung oras na ba? Abot na to. Maayong gabi diya sa tanan no. Comment na mo diya ha, walay personal ha. Mga banderi, may mga pulpulwa. So, Bulawan, mabasa ba si Clean Gold White? Tumato pa rin sa uban, no? Kung na gusto mo solo dire, atong isang Bulawan. Ito palit. Ading, okay na, babalik. Nawala man ko, nawala. Abi na ko wala na internet. Dayon bro, dayon, ay mong oras, 7 minutes o 20 seconds. Dayon, Okay. okay bro. So klaro kayo no? Saksi ang mga viewers nga wala gid intaway mabasa sa tanan akong pangutana, walay mabasa sa Biblia. Ang among tema ni gapo Biblia, mabasa sa Biblia. Sa tanan niyang mga teksto Hebreo, Roma, Acts ug Titos 1:5, walay mabasa litra por litra. Walay mabasa nga Roman Catholic Church nga naa sa Biblia. Sa ato pa ang ilang doktrina wala sa Biblia. Walay pare nga Roman Catholic Church. Wala nagingon ang Biblia nga ang mga apostol mga pare sa Katoliko. Ha? Sumala sa akong teksto dire sa Episo 4:11 ngadto sa 12, gihatag niya aron himong ebanghelista, mga propeta, manalagna, mga apostoles, mga pastor, ebanghelista, wala pare. Sa ato pa ang ilang doktrina, wala sa Biblia. Walay pare nga Katoliko bisan unsa pa nimog binaliktad ang New Testament, wala kay mabasa. Usa ka word nga naay paring Katoliko.
wala ay mabasa sa ato pa ilang doktrina, wala sa Biblia. No? Kung ningsamit siya ni Paul nga pare, ug si Peter pare, kini si Paul dili ni pare sa Katoliko. Tungod kay si Paul minyo. Oh? Unya og si Pedro pod iyang pasikaran, minyo gyapon si Pedro. Unya karon, pare ni sa Katoliko, nga ang Katoliko maputbol man ang ilang pare kung maminyo. Sa buhat 14:23, ang pagpili sa mga pare sa iglesia walay giingon nga Katoliko, kung dili mga karaan nga mga ansyano. Sumala sa iyang teksto nga gihatag Tito 1:5, walay pare nga Katoliko. So namakak siya ug nanudlo siya bakak sa iyahang pahayag. Walay pare sa Katoliko. Klaro. Taas-taas pa akong oras, Mr. Moderator. Dayon, napay oras nimo, napay nabilin nga ba na 3 minutos. Dayon. Pila 3? Oh, dayon. Okay, go ahead. Oh. Unya, ningon siya ganina nga ang mga pare mo ay gisugo niya, gisugo ni Kristo nga magpanudlo nga Roman Catholic. Ang tubag niya, salamat, wala. O dito sa kung mo kuan siya og mga pare kadtong naabta ni Kristo, mga pare to nga naglutos. So mao na igsoon nga wala na ang mga pare kay gitapos na ni Kristo tungod sa akong teksto nga gipahayag diha sa Efeso 4:11-12, wala na pare. No? Sa 12 ka pang apostoles, wala gyud kay mabasa isa ka single nga word nga nay pare. Just 2 minutes. Oh. Unya. Kung Ipadayon, Brad. naggamit siya og kuan, obispo, no? Sumala sa unang Timoteo 3:3 nga kining mga obispuha, mga pare, mga dili nimo inom og bino. So kung kanang ilahang pare mao pa na ang naingon diri sa Biblia, anong manginom man sila og bino? Ha? Unya niingon siya sa buha sa mga apostoles nga pare daw si Paul. Atong basahon diri sa Acts chapter 17 verse 2. Nagingon diri, magsuot sa 1. Og sa hinggagian nila ang mga Afipolis og mga Apolonia, sila nang hiabot sa Thessalonica og didto ning sulod sila sa sinagoga, kini nga sinagoga sa mga Hudiyo man. Wala man gingon ay pare Catholic Roman Catholic Church nga pare. Si ingon siya si Pablo pare. Unya kini si Pablo diri sa Acts chapter 17 verse 1, ning sulod sila sa sinagoga, wala man nagingon diri nga Catholic Church. Pare, sinagoga mas mga Hudiyo gyapon. So balda siya siyang pagtubag Okay, time. pagsunan. Okay, time. Okay, daghang salamat sa negative side. Tulod sa 10 minutos, no? Sa pagdigar gikan sa affirmative. Okay, daghang salamat o natapos gyud ang 10 minutos. O karon dirita sa affirmative side, tagaan ako siya og 10 minutos sa pagpangutana sa dili pa. Akong i-shout out ang tanan nga nagtan-aw ato mga viewers mayong gabi diha, no? Ang Ginoo panalangin atong tanan, naot nga walay masakit nga pulong, no?
Komento lang dia mga ang Yang gapo. argumento lang yun mo atakihon. Okay, so di na ta maglangan ng oras na to nagdagan. So Moderator, Brother Eugene, ready na ka mo-object sa ko kadali ha. okay, unsa may Pagkapinan pa mang bulawan og loyang gapo oy. Pero na pamersonal kay ano na. okay, Okay? okay, Sige. Likayan na to ha. So Sige, taon na to kisay loyan eh. Straight Wala to the point. yang atak personal kay warningan jud na ako na. Ha? Sunod, warning na dyan ko ikso, no? Mga debaters para magkaro yun ba? Masubay ta sa role. Okay, di na ta maglangan. Eugene Gapo ba? Brother Eugene, ready na ka? Sulod sa imuhang 10 minutos. Sige, kaloy sa Ginoo ready na. Okay, so ang imong oras maglagan start now. Okay. Salamat kayo. Mr. Bulawan, sumala sa akong tema, akong pamatud-an nga ang mga pare sa Katoliko mo ning gisugos Ginoo. Muyon ka bag mutuo kani o musupa ka? Nakamute. Wala ikon. Otro ang pangutana balihog. Muyon ka ba nining atong topic nga gidebatihan karon nga ang paring Katoliko mo ning gisugo sa Dios. Muyon kani o musupa ka? Supak ko nga ang pare sa Roman Catholic Church ang gisugo sa Dios. Sige, wala lang explanation na ni. Sa litra para Catholic na pare. 1 minute. Moderator, 1 minute ang explanation na. Pa-explain niya 1 minute. Okay, sa nairol na to no, sa kaminoto ang pangutana o sa kaminoto ang tubag. So, kung mutubag ang bawat side, inanglan mingon nga maurot akong tubag para diretso dayon. Kira? Sige. Sige pa dayon. Ano kay dugang brother Bulawan dayon kung naka-explain sulod sa Para to, kaminoto. kung tubag mara. Okay, next. Salamat. Question. Sunod po. Next question. Kay di manday ka muuyon, musupak manday ka. Kinsa man di aing paria gawa sa simbahang Katoliko ang gisugo ni Kristo. Pari ha nga gisugo ni Kristo nga dili Katoliko. Kinsa mga paria ni? Kay imo magisupak ka Katolikong pare. No, kinsa man di aing mga paria karon ang gisugo ni Kristo nga dili pares Katoliko. Okay. Sumala sa akong tubag sa Efeso 4:11 ngadto sa 12 ang gihatag ni Kristo wala nay pare kag gi-mention diha ang Objection mo, apostol moderator. Objection. Okay, moderator's time, moderator. Okay, unsa may objection nimo? Wala ko mangutana o nabay tagaan bagasa pare wala na apabay pare luwa na kaya man gidinay nga dili jud paring Katoliko nakinsa mang paria karon dili Katoliko nga gisugo ni Kristo pare bas Pilipinista o sa ngalan sa ana. Okay, naduog mo, Brad. Okay, kinsa ko nung pariya kung dili ko no Okay. sa Roman Kinsang Catholic pariya? kinsang pariya. Gipalog. Kinsang pariya? Dayon. Nagingon dire nga si Paul pare pero dili Katoliko. Wala ko moderator objection. Okay, objection. Okay, unsa objection nimo? Ang ako ba nga wa ko mangutanag si San Pablo ba pare bas Katoliko dili kinsang paria gawa sa Katoliko pare bas Pilipinista kana man pula sila pare katubang pare ni Jonelito Yabo katubang pare diha ni katong naiga pa pare-pare diri skuan kinsa man yung paria ni. Okay. Okay. So, bro, tubaga bro, kinsa ko nung pariya? Okay, dayon. Kinsang pariya ang gisugo ni Kristo? Si Pablo. Sige. Mura to? Mura. Marami pa dayon. Salamat. Okay, sunod pangutana. Sige. Sunod pangutana, si Pablo man di ay admitahon na nimo nga si San Pablo pare. Admitahon ako nga si Pablo pare pero dili Katoliko. Natubag Okay. mo pangutana. Kung dili paring Katoliko si San Pablo, asa man siya nahimong pare og nag-alagad isip nga pare sumala sa Roma 15:16. Roman Catholic Church o Seventh-day Adventist General Conference? Okay. Straight to the point. Wala giingon diri nga Roman Catholic Church, wala ko'y giingon diri nga Seventh-day Adventist, tabla tang duha. Moderator, objection. Okay, moderator Wa- time. Ang dami ni tabla, dari tabla. Sige. Unsa yung objection nimo?
Wala ko mangutanag na abay mabasa dag wala. Gipapili na ko sa asa man sa nahimong pare nag-alagad isip pare sa Seventh-day Adventist General Conference o Roman Catholic Church. Kung moingon sa Seventh-day Adventist General Conference, i-explain niya. Di mo yun sa Roman Catholic Church, i-explain na niya. Wala ko Okay, mangutanag nga mabasa okay, ba, diha? Okay, sa akong nadungog, wala ako no sa Seventh Adventist, wala sa Roman Catholic. So, muna ako nadungog siya ang tubag sa pangutana. Okay, so unsa may yung palwa pa na? Muna yung tubag niya. Ha? Okay, balikan lang tubag, brother Bulawan, sa pangutana. Okay. Isa tong pareha. Sige, balik ka para maklaro na. Maklaro siguro. Patro na pangutana palihog. Okay, Akong pangutana, si San Pablo, aminado na siya nga si San Pablo pare. Moderators time sa. Ang oras, alas 5, 25 ha, ang oras. Sige. Aminado na siya nga si San Pablo pare. Dinasa man siya nag-alagad isi pare sa simbahang Romano Katoliko o sa Seventh-day Adventist General Conference. Asa ni duha? Okay. Objection, moderator. Okay, objection. Okay, objection mo. Naikot si Bulawan, no? Roman Catholic Church o Roman Catholic Church o Seventh-day Adventist. Wala tayong mabasa nga Seventh-day Adventist o Roman Catholic Church. Mao nga sayop ang iyang pangutana. O si sayop, di mo na sayop. Okay, dali, moderators time. So, proceed, pangutana. Balik ka, pangutana, Brother Rogen. Last na lang ni. O niya, ugi. Last. Sige, ako ilain pangutana, kaya di kaya tubagon. Ay pangutana. Ningon siya ganina, nga wala na ay pare gawas ni Kristo. Kay ang pare, giputol na, di ni Kristo. Nung anong niingon man siya nga si San Pablo pare, asabay tinuod aning giingon niya, wala lang pare gawas ni Kristo na pagipare nga mao si San Pablo. Okay, mutubag ko. Tubaga. Si Pablo sa buhat pare. Pero dito sa episo, pagkabot sa episo, giwala na ni Kristong pare. Kung kini si Pablo, pare ni siya, pero sa badista, dili dumingista, matut pa sa Acts chapter 17 verse 2, o 1 ug 2. Okay, next question. Okay. Basahi kog statement sa Biblia nga si San Pablo pare sa Sabadista. Asahan Ipaliw ka ko sa statement sa Biblia. Basahi kog statement sa Biblia nga si San Pablo pare sa Sabadista, dili paring Katoliko. Okay. Mutubag ko. Wala tayong mabasa, pero naay giingon dire nga si Pablo Sabadista nagbantay og adlaw nga Sabado, dili Domingo. Sa ato pa si Pablo Sabadista, dili Domingista. Natubag Sige. ang pangutana. Okay, Kanang next question. ipiso 4. Pila na may akong minuto na bilin dia. Okay, ang nabilin nga 3 minutos. Padayon. Okay. Okay. Dutan ako siya ning giingon niyang pare kuno si San Pablo sa Badista. Ingon niya wa man day mabasa, so butbot ra tong giingon nimo kay wa day mabasa. Ipalihog to baga. Ako balik ko na akong tubag. Si Pablo dito sa Acts, pare pa siya. Pag-abot dire, nahimo na siya apostol ni Kristo. Dire sa Episto, wala na pare, giputol na ni Kristo. Natubag ang imong pangutana. Okay, sige, sundan ako. Sa Episo 4:11 giputol na kuno. Pagsulat ni San Pablo dia nawala ba ang pagkapare ni San Pablo? Okay. Sumala sa mabasa, sa atong masabot, wala na pare. Sa kadali lang ha, moderator, objection sa. Ako balikon akong pangutana. Balikon ako ha. Kaya ang matod niya, giputol na diya ang pare, panahon sa Episo 4:11. Sa dihang gisulat ni San Pablo ng Episo 4:11, si San Pablo ba nawala dayon on the spot ang iyang pagkapare diya o naara? Palihog to baga. Nawala na ang pagka pare ni Pablo tungod kay nahimo na siyang apostol ni Kristo. Wala na pare. Natubag imong pangutana. Okay, pato niya nawala. Nya nganong niya aminado
man ka nga si San Pablo pare og nawala ang iyang pagkapare. Okay. Akong utrohon ang tubag. Dito sa Acts, pare pa si Pablo. Pero pag ingon diri sa Epeso, giputol ang pagkapare ni Pablo og nahimo na siya nga apostol ni Kristo. Natubag imong pangutana. Sa ato pa day dito sa Akwa pa sa nahimong apostol ni Kristo. Okay. Utrohon akong pangutubag. Dere sa Acts, wala pa dere nag-declare nga si Pablo apostol na. Kay dere sa Acts, pare si Pablo ang giingon dere mo na akong giingon nimo nga pare si Pablo dito sa Episo, dili na si Pablo pare, apostol na siya ni Kristo. Wala Sige. na- Diya sa buhat kay di pa man ka apostol si San Pablo nakasabot magagon sa ning apostol. Sumusunod ni Kristo. Sa dihang sa buhat nga imong gimension di pa sumusunod si Kristo o si San Pablong Kristo. Okay. Kini si Pablo diri sa buhat. Kay pare pa man ka, di pa man ka na apostol niya. Pare sa kadalang ha. Moderator ako sa reprise ha. Ingon niya nga ingon niya nga ang pare pag diha naputol sa Episo 4:11. Kay ang sa una di pa apostol si San Pablo, kay pare pa. So, nagingon ako niya sa yaha, unsa man din ni apostol siya, sinugos Ginoo. Si San Pablo pa dili pa sinugos Ginoo, di pa sumusunod di Kristo anang tungoda sa buhat. Okay. Tubag na ko. Trohon gyapon akong tubag. Si Pablo lagi wala pa gi-declare ni Kristo dere sa buhat nga nahimo siya apostol, no? Mauna nga diri sa buhat nagpabiling nga pare si Kristo kay nag-observe pa siya og pag-abot dito sa Episo gi-declare na dito nga wala nay pare og mga apostolis na ang gisugo. Sige. Laibutan na. Pasab Editor's time. ay. Maghatag lang kog duha sa pangutana. Sige, salamat kay moderator. Unang pangutana. Pasabot ba nga diha sa buhat dili pa sumusunod si San Pablo ni Kristo kay pare pa man? Yes or no? Okay. Parehas ni nako sa una gapo nga Yes or no? Yes or no? Parehas sa Seventh-day Adventist gapo. Okay, moderator's time. Categorical to pangutana. Ako ni ang moderator, akong klarohon na. Kaingon niya ang apostol sumusunod ni Kristo. Nahimong apostol si San Pablo pag-abot na diha sa buhat aw sa Episo 4:11. Sa diha sa buhat pare pa siya. Pasabot na kay pare si San Pablo, dili pa siya sumusunod ni Kristo kay dili pa siya apostol. Yes or no? Okay. Okay, tubaga, categorical, Brad, Blawan. Okay. Tubagon ako. Dire sa buhat sumusunod ba na siya ni Kristo? Yes, sumusunod siya pero dili pa siya apostol tungod kay wala pa siya nagbautismo og dire sa Episo lagi gipakanaog na nga wala nay pare giputol lang pagkapare og apostol na. Okay, last na lang. Last pangutana. Kanusa man day nahimong apostol si San Pablo? Okay. Nahimog apostol si San Pablo lagi dire sa mga taga-Roma. Nahimo siya apostol tungod kay diri pod sa ako nang giingon lagi balik-balik na ko ning teksto ha. Diri sa Episo nga wala lay pare. Mo na nga giputol ang pagkapare ni Pablo okay ni sunod na sa Kristo. Unsa nabay pare nga mamotis mo og dagkong tawo? Ha? Wala. Sato pa, wala na. Di na pare si Pablo. Okay, time na. Okay, daghang salamat, Brother Eugene o Brother Blawan sa mainit yung pangutana o mainit na tubag karong gabi na. Okay, grabe ka. Ato sa pagpakan tawon sa Bulawan. Pagpakan sa Pakpakan kay ano, igang kayo. Ini na gitugnaw ko na karon gabi ka igang kainit tungod ka mainit nga mga tubag ug mga pangutana. Gaso. Okay, daghang salamat. Init ko gato mga viewers karon. Grabe og mga komento mga higala mga igsoon, no?
shout out sa tanan nga nagtanaw may gabi. Di na ako i-mention yung ngalan, di kita ganti mo, mga gabi sa tanan, no? Malalay, reliyon. Okay, ang ato karong oras, no? Alas 8:52. Karon maghatag tao, natay 5 minutes. So 5 minutes, gikan sa ining affirmative, no? Unya, naipangutana po na 5 minutes siya po gikan sa negative. Okay, human na ni. Ingon og duha sa rakastan. Final conclusion na ni. Sige. So, wala na sige. Wala na pangutana. Alas 9 na. Mawad-an nag-signal si Bulawan, mabitin ko. Sige. Sige. Okay, atong unahon si Brother Bulawan, no? So, sa dili pa, kadali atong oras no, alas 7, alas 8:53. Okay, so, dali rin katong oras ba? Grabe ka, paspas kayo. Okay, mga Ikson, Mumuot ng Bulawan. So, atong ihatag karon sa panahon sa ato ang negative 5 minutes gikan sa negative side. So tagaan sa kag 5 minutes Brother Bulawan ang undang ka sa alas 8:58. Okay, pasok. Start now na. Walay tingog, Bulawan. Nagka-mute. Salamat, Mr. Moderator. Salamat kayo sa support sa akong katanungan. So, sa iyang pangutana sa ganina nga si Paul ba is apostol? O si Paul ba is priest? Yes. Priest si apostol pero dili sa Katoliko. Sumala sa ang tema nga Paris Katoliko. So wala tay babasa litra por litra nga si Pablo Paris Katoliko nga naman. Tungod kay si Pablo minyo ang ilang pare kung magminyo football. Ha? Unya ihagi ng pugson nga si Pablo nga pagsunod niya ni Kristo apostol na. For example, hatag kog example. Si Eugene Gapo mulod ni sa Seventh Adventist Church. Usa ka observer. Dili pa siya member ha. Usa siya ka observer. Sige siya ga-observe. So dili pa siya matawag og member. Nga namang dili pa man siya matawag member. Tungod kay wala pa siya na bautismuhi. No? So diri sa mauna nga si Pablo sa pagsunod una ni Kristo, observer pa siya, wala pa siya ingnan og apostol, nagpabilin pa siyang pari. Unya, gidihugan siya ni Kristo didto sa pagka-apostol sa Episo. Tungod sa gibasa niya ganina, unayon siya siyang teksto diri sa Marcos 15:16 ngadto Marcos 16:15 ngadto sa 16 nga pagpangbautismo kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo kining maayong balita sa tanang kabuhatan. Pagpangbautismo. So karon, kining pagpangbautismo diri kung pare pa ni sila sa Katoliko, ngano nga batang way buot, bautismuhan naman nila nga ang sugo dirhe sa mga pare nga magbautismo kadto raman nga mga naanay buot kinsa man ang paria nga teksto nga nag-ingon nga ang pare dire nagbautismo og mga bata kay mismo si Kristo nagpabautismo ni Juan Bautista nga usa sa magwawali sa mga pare kaniadto nga nagbautismo ka ang Hesus nga nag-edad na sa ingkod nga Pangidaron, no? So wala luoy kaayo nga wala intaw teksto nga nagpamatuod nga pare si Pablo sa Katoliko. Og dire sa Episo gidihugan na si Pablo og dire nahimo na siyang apostol ni Kristo. Nga naman, kung si Eugene Gapo magsigig observe sa Seventh Adventist, sige siya gasulod ug masabta niyang kamatuoran 1 minute. magpabautismo siya. Si Eugene Gapo kung sige magasulod sa Seventh Adventist ug magsige siya paminaw, unsa siya? Dili pa siya matawag og membro. Sama ni Pablo nga dili pa siya matawag og apostol. Nagpabilin siyang pari o sa sige niya nagpaminaw, dili pa siya
member sa Seventh-day Adventist tungod kay wala dihugi. Ingana ang sitwasyon kaniadto ni Pablo. Kung madihuga na si Eugene Gapo og malamdagan sa kamatuoran, diha matawag na siya member. Unsa siya kaniadto sa sige siya sulod sa Seventh-day Adventist? Dili pa siya member, observer. Og sa dihang nagpabautismo na siya, unsa? Member na siya. Time. 5 minutes brother Bulawan, salamat sa mohang tulod sa 5 minutos sa pagnigar gikan sa affirmative side. Okay, shout out dia sa tanan nga nag-comment. Wala dali personalay no, argumento lang. So mayong gabi sa tanan nagtan-aw. So karon direta sa affirmative tulod sa 5 minutos ang oras alas 8:58 undang ka sa alas 9:03. Okay, salamat kayo Mr. Moderator. Okay, salamat kayo. Nagkatawa lang dyan kong Bulawan ba kaya bitong style no. Sud gawas niya way klarong statement. Ano? Ingon siya nga si San Pablo pari di ay. Asar mo nagiingon ni mo ron nga na humanang pagkapari diyang Kristo. Dapat si Kristo wala na mo ingon nga himuon ka na kung pare ha. Wala na mo ingon sa ni San Pablo nganong giingon man siya nga nganong gibunyagan man si si San Pablo. Unya pagbunyag ni San Pablo kaning niya sa buhat 9 nitindog sa gibunyagan. Buot pang ipasabot nga dili pa siya membro ana sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Observer pa. Di na mao. Pagbunyag diya nagsugod ang iyang pagka-apostoles kay gisugo siya na. Na pag ingon nimo nga dili pa man na apostoles si Kristo buti ni Kristo. Buti pasabot ka ng buhat o ka ng Roma din sa nahimong pare. Di pa siya sumusunod ni Kristo ana. Yang anong gawali naman San Pablo ana lagi? Ha? Pagkatawa mo sa tanim mo Bulawan na nintrabawa oy. Muna usahay, madlunga jud kas kauban nimong mga sabadista. Oh. Now, kung ato kong balansihon, usa man gud ang simbahan ang gihimuan o giparian yung sa sabadista kuno San Pablo. Ha? O sa pagka sabadista San Pablo ng 1843 mo nanungha. Maghuwang pa'y tanduan ninyo. Straight to the point. Usaho na na. Huwag kaila San Pablo ng Ilin Goldwhite. Yayamong pa niyo San Pablo ana. Na di lang yun ninyo madawat kasi San Pablo na himo nga pare sa simbahang katolikong gitukod ni Kristo. Kanang mga paria nga unang gitukod ni Kristo nga simbahan. Mo na mga apostoles. Una ang nagpadayon anak karon. Mao ni nga mong mga kaparian mo nang hantod karon. Dili na mawala sa mo ang santos nga misa. Pagbuak-buak sa tinapay. That is why gisugo mo ana sa gali na lang kanang yabe sa duplicate mo gimo pangtagae straight to the point. Wagid mo na mangutana gisugo ba paring katoliko kay mao nang mga paria nga mo coincide mo connect dito sa mga apostoles. That is why kanang giingon nga Roman Catholic Church can only maura ni nga simbahan nga makatrace back balik sa mga apostoles ni Kristo. Tinuod na kay nga naami apostolic succession kamo. Wa magali may kalimutan kisay gabunyag ni Ilin Goldwhite. Wasa sa nabunyagan, no kanang gabunyag ni kisay gabunyag. Uungot ra mo taman ra mo Martin Luther dari sa nawana. Sumali, dapat imo i-deny nimo adi man jud paring Katoliko gisugo okay sa mga paria. Pari bas Pilipinista, pari ba to ni Jonelito Yabo, pari ba to ni Mikael Katungga angkon-angkon Santo Papa. Usa man yung parian ni kadaghan na ba kay mga pari ron? Katubang pare sa LGBT, katubang mga pare kostum-kostum kuno ay pare pero dili Katoliko, katong nai Apostolic Church kuno, Senior Noemi ang ilang gikwa. Dapat magkabalo ka na. Kay daghan kay pare inyo hamangod nakaparat ninyo. Kay makadungog mog tiling-tiling ingon ninyo uy ice cream. Uni giingon ako ninyo dili tanan tiling-tiling ice cream, dili tanan naka-costume og pare Katoliko na na. So kinsa maning mga paria? 1 Nga na minute. Katoliko. Mo na katong mga sumusunod sa mga apostoles. Kaya ang obispo, successor of the apostle na. Hantod karon ang simbahang Katoliko, gyud na maputo. Ring sa badista na mo pare? Ha? Na mo pare? Ambot lang sa paring libita og gimuya mo. Straight to the point. Ulaw-ulaw na mo niya ang kuno yung pare si Kristo. Inyo ha, pangulong pare siya, dili pangulong pastor. Masig na mo'y pare.
si Alvin Sanchez, costume na rabat tong pare. Ha, gapuspos. Masig kato inyong pare, siguro. Gidangat aning tawana. Straight to the point. Pagkatawa. Ako palitonon na kina kong katawa pero pugos mo taga. Salamat kayo. Time. Okay, daghang salamat sa Brother Eugene sulod sa 5 minutos sa presento sa ibuhagikan sa mong tema. Okay, so ato ang debate karon na wala na panison, final naman to. So Sige bro, kay na ako'y buhaton bro. Salamat kayo sa panahon bro ha. Mo message ako nimo bro regard atong kang daig ginanay ja pong tapika. sige, i-team lang ni sa ako to. So daghang salamat Sige. sa ato nagtanaw karon gabi una no. So nahuman gyud ang debate may mo may lampuson o walay mga sakit nga pulong. Okay, so dili pa ako tapuson. So nabagay mga pasalamat brother, nana ko si Brother Blawan, napagpasalamat sa imong mga Ma. Ma. viewers. Mura magnadaot ning laing tambal mo. Una na kong Sa pasalamatan. Brother Eugene, ipag-mute mo kung ano. Eugene Gapo. Unya lang So, sorry. Sige, sorry. Una na kong Sige, pasalamatan Brother Blawan. nga si Mr. Eugene Gapo nga puro gining taon wala ay mabasa nga pares katoliko. Bro. Gusto ba ni Bro. Kristo, no? Pana bro, kining Oh. on panamilit sa bro. Salamat po Umana mo na imong kwan. Oh. Salamat Salamat. sa mga membro nila sa Roman Catholic Church ingon man usab ang Seventh Adventist nga nagtan-aw nining ato nga debate. So sila na makahukom kung kinsa ang midaog. No, sumara to ang akong mubo nga mensahe. Balik kanimo diha. Okay. Mr. Okay, Okay. daghang salamat Brother Bulawan sa imong salamat na milit sa imong mga pagkabaran o sa tanan nagtan-aw. Okay, ato gisunod si Eugene Gapo ay mga alam sa milit. Salamat kayo Mr. Moderator. Unang-una di ay ako gigipasalamatan wilayan ang Ginoo kinsa mo hinungdan ining tanan. Salamat sa tanang puwersas tibok Catholic Faith Defender nga nagsunod ug nagtan-aw sa mga tibok puwersas mga Katoliko dibutid ug dili dibutid gi Katoliko. Daghang gyapon kay salamat. Sa tanan nga nag-view nagtan-aw aning atong live, daghang salamat. Basta ingon aning mga usapin ay kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel Lakbay Katoliko ug pag-follow sa atong Facebook. Daghang salamat. God bless, may gabi kanatong tanan.